karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Ikaw lamang. Kung dili patungod sa bata, hapit di ko magkailan mo. Dako ka na ikausaban si mong pamarog. Nagpailang daghang ka ng kwarta. Rich ka na kaayo. Lisod ka ng abton. Lisod ka buton. Natuman na tanang damgo sa mong inahan. Natuman ang iyong Ang ambisyon. bugtong kong pangandoy nga makahatag lang sa maayong kaugmaon sa kong pamilya. Nga makatabang sa imong kita, Brian. Dili alang sa kong kaugalingon ang akong tumong. Pero uwahay na ang tanan. Kay wa mo kini hatagi og bili. Unsa ko paghatag og bilis sa imong pagbiya. Ngawa ka may respeto na ko. Mauna imong gitahod ang imong gitikanan. Labi na si Mama Lodi. Di na lang ta maghiskot, anak Brian. Nahitabo na ang tanan. Pero bisan pa sa kong gibuhat, pila kayo kayong naggusto ko mo pasabot nimo. Kapila ko manawag. Pero wa ka muhatag og higayon. Giisip mo ng mortal nga sa ang ako nabuhat. Wa nimo timpag-timbangan nga nung nahimo ko ang pagpalayo bisan sakit sa kong balahian. Ako'y labing gisakitan sa mga gibuhat iluna. Ako'y nag-antos. Dili sa pag-atiman sa itong mga anak, kundi sa kinaiya ni Mama Lodi. Sukad ka mawa. Laing tao ko para niya. Kung naingon man anak si mama, dunay hinungdan nga nabuhat na niya. Tungod kayo siya gustong naminyo ka na ako. Tungod kayo ka maghumas sa imong pagtuon tungod ako. Tungod sa itong relasyon. Maunay hinungdan iluna. Nahibaw ka na. Dunang pa'y mas labaw pang hinungdan, Brian. Duna pa. Nani mong t-shirt ko. O kasunis, pag-ilis dayon, diya lang sa CR. Uy, mo din gikuha gid ang pinalit niya lon. Kay ni ade ni siya oh. Ayaw nakasuki si Papa, Auntie. Basta manggod ang iyang gisulob. Masakit niya na siya. Pag-ilis na pa o. Ayaw na anak. Okay ko. Maugar na sige anak. Antuloy at magkita sa school ni mo ha. Excuse ninyo. Pa! Ayaw paglakaw. Ni ano si Mama. Samantha, Imo ginangawayon si Papa nako. Takda na ka ni Lola. Gusto na anak. Wa ko awayan ni auntie nimo. Sige. Antuloy ko. Ayaw lagi lakaw pa. Oh. Nalipay gani ko kay niya si Mama. Ingon man siya, dili na ka mulakaw. Si Mama sa di na mulakaw, ani naman siya. Buhi na ko anak. May buhaton pa ko. Sige lang. Magkita na ta sa school mo ha. Sige, bahay una. Excuse ninyo. Papa, uli na lang sa ato. Niya naman si Mama. Sam, igo na anak, igo na. Hilom na, ay napaghilak. Hani, naman ko. Hilom na. Ihatag ko ni pinalit na to. Ihatag ko ni. Papa, kuha na yun. Sam, ayaw magdagan. Mahog ka sa eskalator. Samantha! Hoy! Samantha! Samantha, anak! Ang ako, anak! Samantha! Kadugay bang nauli nilang Elvera o Yamin? Bitaw na. O saan ako ng oras ah? Adlawan ba kayo tumilakaw si Elvi? Gidagit si Joshua. Ay aron lagi ko no, nga isurisad niya ang manghod. Human hatod ni Samantha. Mawaligigiingon po niya na ako. Nga isuroy po niya usa, pero usa naman ang oras, ngit-ngit naman. Di ofro niya, di ba? Mag-isursi sa anak ni mo. Og sweldo niya gahapon. Maudi ay. Kasabot na ko. Og walang ko tunuli sa iyang kita, da. Nagbinaro sa ni Elvira ay. Ikaw min, gitunulan ka. Bayan, no? Tunol yun. Di biya ko tipangayaw sa itong anak lo de. Ikaredy, gimahimutan ko nga itunol si Elvi ni mo. Huwag ko tagay, oy. Nanurag ito. Gidana lang sa si Samantha. Mao gyud. Og manguli na tingay turog gabiin man. Tingali na hapon to dito sa gawas. Nagminaro naman ng anak ka. Wala may tunol-tunol na ko.
Magkikitagbawan lo di taon ay. Si Ilona, wa ginasipyat pa dani mo. Ikaw gay mangunay kumkum ng kwarta niya. Unya ang sweldo ni Elvira nga, pilar mo na. Pangayoan pa gini mo. Sa man di ay. Huwag ko trabaho, watay trabaho min. Ikaw ni Alcala sa bay, di na mag-still big daw sa motor. Unya, asam na kwarta. Hindi ta mangayo, be. Ay, sa palabi, oy. Kung muhatag na si Elbe, o dili, o siya makahatag ni mo, iya pugsa. Iyo, yawi. Daga ba na. Doon na sa na iyang panginhanglan. Di, uy. Manang mahibaw na sila nga atong mga anak min, nga doon na gyud sila tulubago na to. Doon na sila katungdanan sa ilang mga ginikanan. Kay maingon ka na sila, anak, kung dili pati ko dato. Madago ka na sila, kung wa pa na to atiman na. Ha? Tonto, no? Mga kinahanglan gyud nga mohatag sila, silang sweldo nato sa ilang mga ginikanan. Sa opsyon ng pasado, ano ka na duwi mas Elvira ba sa mga bata? Wa kay na itabo, Lodi. Bitaw da. Kulbaan mo lang noon ko min. May telepono da. Cellphone ba ron magkasulti taghahay na sila? Misaan ba tato si Elvi nga palitan tagbaratuhon ng cellphone? Ay, si Ilona na lang ko ni magda para sa ato, ay, Lodi. Tapit mamuli atong anak. Muna gingon ni Elvi sa uwahin nila pagsulting Ilona. Bitaw da min. Excited na kay kumin. Uy, nga mauli si Eluna. Naginaminam na dyan kumin. Kay gusto kong ipa-renovate ang atong bahay. Kwartahan man kuno ng boyfriend sa atong anak. Hay, may ragyod nga gipugos ko siya palarga. Di tanawa, hayahay na unyang atong pagpuyo min. Ay, wala Lodi, oy. O, kay dili ba? Ug may sa diuy nga, na mabay si Brian. Ug may anak na siya sa laing babay. Aron, di na siya magkagukod sa atong anak. May kagawasan na si Alona. Igon anak, Lodi. Gusto na anak. Pero na ako, di ang ikalipay ng ilang panagbuwag, oy. Tudog alang sa itong mga apo. Ay, hilam di ay, pag minaot di amin. Di kay sila nang magtiayon nga, nagkabuwag, oy, kadag ka na. Ang ako lang sa kumbahin men, no? Sa ako lang, nalipay ko nga hingpit god nga nagkabuwag silang duha. Ginervyos ko, ate. Nadlo ko. Huwag kayo daw tagbay tabo sa kong anak. Ilona, mag-ampo lang ta. Kana magutahan naman dyan nakaingon. Uy, wa pa lang na siya mutunga. Dilangay pa kasi si Brian, eh. Sulag ba lang nga, nakita sila si Sam sa second floor. Hangtod ko, huwag ko magdahom nga magkakita, mi. Magsusi ko sa kahimtang ni Sam, ate, ha? To ang mga amahan. Wa man biya si Sam. Mahibaw ra tag unsay kahimtang sa bata. Ay napaghilak da eh. Okay ra lagi sa Samantha. Magigsulti ko sa doktor nga nagatiba niya, ate. Ipabuhat ako ang tanan nga way na utang mahitabo sa kong anak. Unsay kahimtang sa bata. Unsay po sa doktor. Nawala na siya. Nagapat ko na. Nawadalas pa ni mo tungkol sa kahadlok. Sam, anak. Anak, unsay gibati ni mo? Ha? Hapdos ang akong tiil. Nasamad man sa putaw. Unya, ingon ng doktor. Nga, ansa to'y kiingon sa doktor pa? May fracture ang iyang bukton. O ginanaoperahan siya ang iyang bukton. Aron, mati man sa labing madali. Ayaw ko biyai pa. Dinilang mo si mama, ha? Oo, anak. Anira ko. Ma, ayaw ko biyai, ha? Oo, anak, oo. Katukon ko. Ayaw ko biyai, ha? Ayaw ko biyai. Lon. Lon, ansa naman? Kuan, ate. Dadalang si Dodong, te. Pangulit na lang mo. Ani lang muna ko. Unsa? Dili magpapiya si Sam. Kuan. Bisag ako na din eh. Natuog naman siya. Bago ka pang naabot, Ilona. Ug angay mahibaw sa si Mama Lodi. Ngani ako na. Ako lang din eh. No. Ikaw lang lakaw. O ako lang din niya. Ako rin may bawas akong anak.
Magsulti pa sabik ang doktor nga nagatiman niya. Ilona, mas mayong magpakita ka o ng mama o papa. Nahibong na dito sila kung nga nung kami mauli. Bitaw, ako lang din eh. Kunon sa kinahanglanon sa doktor para idapat kang Sam. Palitan na yun. May kwarta ko. Pero kuwangon eh. Makawam ko diha ka nga, madam. Ayaw na pag minaot pa, Brian. Kuhaan ni. Mudalikit lang ko uli sa bay aron pasabot nilang mamagpapa. Pero mabalik tayong ko din niya. Ate, tana ate. Kung magmata si Sam ug mangita na ako, inang mabalik ko. Tana ate. Iluna. Nganong naingon man tayo ni. Garbo lang ang patigbabor ako. Natandog lang akong garbo, Iluna. Pero sa ilawom sa kong kalamahan, ilawom sa kong kasing-kasing, gikinahanglan ko kayo ikaw. Magkapahibos man ka, day. Ngano galimod mamanay mo ang imong pag-abot? Ay nalang paghilak ya maoy. Niya naman siya. Ipahimutan ko na rin si Joshua Lon ha. Nakatuog na. Anak, may mga bagahe ni mo. Hain mo si Samantha. Doon sa ospital ang bata pa. Ha? Sa ospital? Sa ospital? Ngano? Nausaman? Ingon ini ang nahitabo pa, ma. Pamati mo. Kapila ba miss call si Doreen? Kadaghan na. Huwag ako magkasabot sa gipati. Karong nakita ko na akong asawa. Karong nga niya si Luna. Huwag ko magkasabot. Kada ko rin katida ng gibilin. Dili ko nikuhaan. Bisag ko sa kadako. Ibalik ko din niya. Aray, Anak, sakit. Samantha, indapit ang sakit. Ha? Akong samad, sakit. Hain si mama. Hain siya, papa. Ulag si mama. Mobalik na to si Mama, Sam. Mobalik na to. Gihato lang ang manghud ni mo. Uga, ano sa may bawa si Lola o Lolo ni mo nga, miabot na siya. Magtita si Lula pa. Dili na tamo pa ulit ito pa ha. Aron dili ka na awayon ni Lula. Ingnon ako si mama nga maglain ta og puyo. Pa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!